Sa inyo, Nay. Manok baboy lang gunisa kayo dyan. Manok baboy lang gunisa po, bili na po kayo. Manok baboy dyan, bili na po kayo. Butane. School. 7-Eleven. Manok baboy na kayo dyan. Yan yung bossing. Pili na po kayo, manok baboy po. Magkano yung paa? Magkano yung paa? Baka di ba kayo makakain? Ha? Baka di kayo makakain. Manok baboy na kayo dyan. Manok baboy po. Busing sa inyo. 310 na lang po kilo. Malaman yan, boss. Magkano dito, boss? 31 po isa. Dala na to. Hindi syempre ano, may pasawan ka talaga dong.
Manok baboy lang ko sa dyan.